Pasidunggan atol sa Cebu City Heritage Gala 2024 nga gipahigayon kagahapong adlaw Mayo 30, 2024 ang pipila ka mga personalidad o institusyon nga padayon nga nagpreserba sa kulturang Subuanon ug kabilin dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Lakip sa gihatagan og pasidungog mao si kanhi Cebu City Mayor Attorney Alvin Garcia nga gipasidunggan isip Heritage Champion. Ang 12 pares isip Outstanding Heritage Institution Award for Intangible Heritage. Ang La Filipina isip Outstanding Heritage Institution Award for Tangible Heritage. Circa 1900s isip Outstanding Built Heritage Award ug special recognition sa New Star Resort Cebu. Lakip sab sa gihatagan og award atol sa maong kalihukan si Cebu City Mayor Michael Rama isip special awardee mahitungod sa iyang walay kakapoy nga paningkamot sa pagpalambo o pagpreserbar sa kabilin o kulturang Sugbuanon. Kabahin niini, giila og gipasalamatan ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang katawhan lakip na ang mga awardees nga kinsa naningkamot alang mapadayon ang tradisyon, pagkonserbar o pagpreserbar sa kabilin. The men and women here now, including my colleagues in the CHAC, the men and women of CHAO, and the thousands of heritage advocates we have yet to recognize. You are the heart and soul of our heritage preservation efforts. And for that, you have my undying and unwavering appreciation and gratitude. Sa bahin sa mga awardees kinsa girepresenta ni kanhi Cebu City Mayor Alvin Garcia, ipadayag kini sa iyang pagpasalamat sa dakbayan sa Sugbo ug sa CHAC sa award nga gihatag niini kanila. In behalf, we are greatly honored by your award tonight and very proud of it. We did our advocacy on this heritage not because of the award but because really we wanted to preserve the heritage and to give the following generation some legacy of what we had before. We are a great city. We are a proud city. So, thank you very much, City and CHAC. Matag tuig lain-laing mga personalidad nga dunay dakong natampo sa pagpreserbar sa kultura ug kabilin ang way sipyat nga pasidunggan sa Cebu City Cultural and Historical Affairs Commission tungod kay alang sa CHAC ang ilang kontribusyon naghatag og inspirasyon nga buhi pa ang kulturang Sugbuanon. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.